sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Mga igsoon, atong ipadayon sa pag-ampo nga mahunong na ning pandemic. Ampo sa tagpadayon para sa atong mga benefactors o mga donors, matagaan silang mga grasya sa ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Ikaw kami anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan ug ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug huna-huna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, ikapuntan usab kita sa Dios. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug hugma sa Dios alang kanato, nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon nga naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang ipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita nga mga binuhat sa Dios, o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Sayri ninyo nga ang Ginoong Dios, siya ang nagbuhat kanato. Kita iyaha gayud ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Sulod nga mapasalamaton sa iyang mga ganghaan, sulod kamo sa iyang mga kahawanan, uban sa pagdayi. Gibuhat kita sa Ginoo,
iyaha gayon kita. Pasalamati siya, dayga ang iyang ngalan, kay siya maayo. Ang Ginoo, kansang kaluoy nagalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon, ngadto sa tanang kaliwatan. Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayon kita. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa ikasasantos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundo nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanakong katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug nipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod na kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingayan. Dihay usa kadato nga may yuta nga maayong abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubuon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini nga atong Ebanghelyo mao gini ang realistic kaayo nga wali ni Kristo. Realistic ba? Tungod kay daghan kay kaso sa korte tungod aning binahinay sa katigayunan nga binilin sa ginikanan. Tingali na sa barangay sa dino, daghan kay sa barangay. Nabang managsuon, manag-ilog sa ilang mga yuta. Dinhi sa ato, wa ni dinhi. Korting daghana. So, realistic gini. Nya si Kristo ang una niyang tubag, undo, kinsa may naghatag kanakong katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha.
Di day mangilabot ang Ginoo anang binahinay oy. Nibalipat siya. Muna ay yun pag-ampos Ginoo nga Ginoo in taon bahinan unta ko niya sa akong tarumon unta niyang bahin. Ayaw giapil ang Ginoo diha. Wa di si apil ana. Oo na timan-ana na to karon. Ayaw gyud iapil-apil ang Ginoo nga ang yuta nimo dili unta ilugon or ayohon untag bahin. Di mo apil ang Ginoo diha. Una ay pag-ampo ha. Basing nga rin nag-ampo ninyo din nga. Humuka yung tao ng kasing-kasing sa kung igsuon, Lord, nga iyan ang tarumog bahin. Lilitaw, pwede sa kamuampo, ana. Pero, kung sa may palikayan sa Ginoo, ang kahakog. Ang kahakog. Di yun mutabang ang Ginoo sa taong hakog. Kung sa man naghakog, kung sa may kalainan sa hakog o sa daw. May nalagi kayo explain, no? Ang daw, dili niya ipanghatag ang iya. Ang hakog, hastang dili iya ang kunon. Di pagyud manghatag, ang kunon pagyud niyang dili iya. May daghang tao inana, hastang dili iya ang kunon. Maging-away ra magyon. Mao na siya gustong palikayan. Palikayan magayas Ginoo ang kanang gitawag natong kadawo. Di magayas siya musugot ana. Labaw ng kahakog. Ya kamo sa man mo daw o hakog. Or none of the above. Wala mo'y kapilian na to. Daw, hakog. Kanin tingali. None of the above. So, palikayan niya. Unsa may naa sa hunahuna sa tao na hakog or daw. Ang iyang hunahuna nga ang tanang maayong butang para siyang kaugalingon. Kana mo itong likayan. Kana bang panghuna-hunaa ba? Nga ang tanang maayong butang para Diyos kaugalingon. Muna diri kaning iyang pasumbingay aning tao nga nindot og abot iyang yuta. Tanaw ha. Sa usa kay kong buhaton no nga dako magkay ning akong abot. Bubuo ni na akong gamay nga kamaling, ilisan ko ning dako kayong kamaling aron kanang tanang abot niya isuod nako nya magpahayahay na lang ko. Di ba? Iyan yung kaugalingon iyang huna-huna. Nya iyan yung tagaan o nindot ang iyang kaugalingon. Kamo, diya sa inyong balay. Nganong nagbalay man kang dako-dako. Kung saan na, para sa imong kaugalingon. Tumaga. Kaya nagbalay man kang dako para sa imong kaugalingon, naigo na kaarin ang dato. Nganong nagbutang man kang koral sa imong balay, para sa imong kaugalingon nga ma-secure ka. Nganong nagbutang man kang mga CCTV para sa imong kaugalingon aron secured ka, igo na kaaling dato. Kay matod pa niya ikahimos akong kamalig nya nanatanan akong kabtangan, magpahayay na lang ko. Pasabot secure na. Total nalock naman koral, nalock naman ko na may CCTV, relax na. Oy, di mo sugot ang Ginoo na. Di siya sugot. Sa unang pagbasa, si San Pablo, miingon siya sa kantong iyang suwat sa taga-Efeso. Kung sa may gisulting San Pablo dire, giluwasta or naluwasta dili sa atong kaugalingong paningkamon. Kisa may nagluwas na to, matod pa niya si Kristo. Gibuhata diha ni Kristo, giluwas punta ni Kristo. Why human effort na makaluwas nato? Kasagaran nato no, ang atong mga maayong butang na nadawat sama ng yuta, sakyanan, sweldo, kanang negosyo, ang atong yun na muna ay makaluwas na to. Kakuha mo,
Bisa ako pare, ang kolekta para nato murag makaluwas. Ang mga donasyon makaluwas. Di oy, ang makaluwas nato maura gyud si Kristo. Nya unsa may tumuhaton para maluwas ta? Si Kristo man kay manluluwas, makigsuod tang Kristo. Come on, suod mo ni Kristo. Suod, dili. Og suod mo, pwede na mo mamatay. Pwede na, kaya nga naman, luwas na ka. Luwas. Pero layo gani kang Kristo, ayaw sa kamatay, kaya di makamaluwas na. Nya kisa may suod ni Kristo, tagaan ta mo ha, naotog ni pasar ba mo ani. Sigon lang na sa naas Bible. Una, ang suod niya ang mga pobre, ang kabos. Mo iyang unang barkada ang mga kabos. Mo ningon ni siya, bulahan kamo mga kabos. Nay kamo, gusto mo mahimong kabos? Kanang wa gay kwarta, maglakaw-lakaw ra. Way balay. Gusto mo dili. May nga di sa mahimo pa ka nang igo-igo sad di na nakaisuod ni Kristo. Di na kasuod niya. Lagi kay ang kabos pa yang suod. Ikaduha na suod niya ang mga makasasala. Na kay saron ang suod kas Ginoo. Ano bang duol-duol kas Ginoo. So istoryahin na siya. Ikatulo, ang suod kay niya ang naminaw ug nagbuhat sa iyang mga pulong. Kana bang kusog maminaw niya, kusog mabuhat, suod kay siya na matud pa niya, kung magpabilin, kung magtuman mo sa akong mga kasaguan, magpabilin mo diri nako ug ako magpabilin diha nimo. Mao na siya. Makapasuod. Kanila sa tulong, pasar mo ani. Nangandoy mong mahimong kabos, biila kas imong pagkamakasasala. Kaya kita ra ba kusog kay tang mo sige hisgot anang sa atong silingan. Pero nga atong sa maningkamot kita og sa likoy. Ako ko magbuhat ana. Dili jud ana. Aka na siya. Kana, aka na. Aw kana no. Masaw, grabe kay nas tanan. Sa di ka mamakak, di ko makak. Tugad ko stino kana nung bana nako pakakong kay nang anima. Ako sus, mutugad ko stino. Nay mga anak nako liwatan ang akong bana porte sa makakunan. Ikaw di ay ati mutugad ko. Ay king imos-mos. Ay ikatulo, kusog bakang maminaw ug magtuman sa pulong sa Ginoo o igo ra kang maminaw nya human sa likway dayon. Bisan gani karon kasulti man ko. Na may pipilan yun kan kasi giro yung fertilizer lagi din. Lisod kayo. Maglisod kung buhat na. Aka na, di nakasuod sa Ginoo na. Basta magsige kang imong lisod. Sige yung lisod, awan na, di nakasuod sa Ginoo. Anyawa mo mag-ingon niyang lisod. Kanang na imong lisod, ilisin na. Ingna sayon lagi di ay. Nganong sayon man, kay naaman ang Ginoo nga nagluwas nato. Kuyog man siya nato. Gahatag man siya nato sa grasya nga atong ikinahanglan. Sayon ra gyud kayo. Kay wa tay tighatag ug kita pay mangitas grasya, pertilisura. Pero siya may tighatag og grasya, ang ato ang paggamit naman lang. Ang paggamit naman. Nanglitang kami man, Lord, lisura ipailo ko gitagaan na tikag gift of patience. Gamitan na. Di na ka mangita, di na ka maingon nga, tuwa dito, dagan dito. Nana nimo. Within you, ang patience, nana na to. Ikalisura sa daning pag-antos, Lord. Endurance, nana na to. Gitawag ng mga gifts of the Holy Spirit. Naan na to. Ang paggamit na lang. Parihara nag-inom ka baka, lisura ilumag bugas ng kanon. Yan na ng bugas inyo, porting daghana. Yan maglisod pag yung kang lumag. Masa man? Muingon pa dyan ka, lisod kayo akong pagkabutan, kay way mo lumag, yan porting bugas inyong balay. Mura kang buang.
Kana magtawa sige reklamo lisod kining pandemic, wa gyud koy malungag. Ngay tan-aw nimo sinakong bugas. Dam lagi ni daghang bugas. Hindi man ko kamaw mulungag. Buangon ka man ka mulungag kanang nang bugas inyo. Kana na lang yung paglungag mo'y nakaproblema nimo. Tapulan dahil ka o dili ka angay sa Ginoo. Di na ka mangitag bugas, ang Ginoo na imuhatag na itong bugas. Di na ka mangita na nang gitawag o capacity to forgive. Di man yun ko kapasaylo pa dir. Maglisod pag yung kong pasaylo pa dir. Wa ni mo gamita ang gift of forgiveness. Pero ang gift of forgiveness na mo, ihatag na, wa na yung limit. Para nang ingon, mahutdan man dyan ko pasensya ani akong mga kuan pa dire. Mubo dyan ko pasensya, mahutdan dyan ko. Mahurot din ang pasensya, na hinatag man as Ginoo, mahurot din ang Ginoo niya. Ikay lay di undang sa paggamit sa imong pasensya. Miundang ka. Pag undang nimo, murasag na hurot, pero niundang ka. Para ko na imong gripo, ka nga, sus, lisod kayo, mahutdan yung tubig. Imo man na sira imong gripo. Ablihi, aron magbanaw ng tubig niya sa inyo. Ablihi, magripo. Aron di ka mahutdan, imo mag-i-close. Adi, hutdan. Maura sa ng patience, maura sa ng love, maura sa ng endurance, kindness, generosity. Di na mahurot kay gikan nas Ginoo. Nya isupply na niya nato bisag wa nato pangayuan. Gibutang na nas Ginoo kay maunay makaluwas nato, maunay makapasuod nato sa Ginoo, maunay makapahimo natong malampuson sa atong pagka Kristiyanos. So ato ning timan-an manindog na ta. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga mahimo unta kitang lig-on sa atong pagsunod diha sa iyang kinabuhi o mga pagtulunan. Moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Kaluy kami. Nga ang simbahan, mapadayunong magpanaw ngadto sa kahimpitan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, mupatigbabaw sa kaangayan sa katilingban nga ilang gialagaran, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nadaptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa kadumaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay mupahulay na sa dayon uban sa langitnong Amahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Makagagahong Amahan, himua kaming angayan sa imong atubangan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Tayo sahan, basta daily, wala tayo forward, walay hatod-hatod o kuan, basta kaning Sunday Mass ra.
Sunday mas lata mohatod og mga sobre. Sige lang, padayon lang naghatod pero Sunday mas lata mohatod og sobre. Ang kaning daily ana ra kolekta ra siya. Sorry, wala ko ma-explain ninyo. So, ang Sunday mas ra may ko. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa kagayng pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan away ingon ang mga gasa nga among gihalad, makapadangag unta kanamo sa imong gugma o pasaylo o maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaligtasan. Dahil ko na nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaligtasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og bihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawatag kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanimong pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawatag kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo hangtanang dumog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa itong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo kasalangit pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Mayingon ka pasaylo kami sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami tugiyan sa pagsulay. Hiniluan wasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang tinggarian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ipakita nato ang atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay magkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo,
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. mag-ampo kita. O Ginoo kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami kanimo sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabagi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkasuod sa Ginoo, closeness with Jesus. Ang buhaton lang nato maglikay lang gitas kahakog or kadaw. Ato day pasalamatan ang atong mga donors, ang nahali na sa atong mga slots nga 3,500 niabot na og 1,767. Ang available slots na lang nato 1,733. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang nausap kanimo.
ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.